for this year, we have 30 structural fire incidents and 34 non-structural fire incidents. Ang non-structural, kataning kadaghanan diri sa Negros, agricultural and grass fires ang mga nahitabo. 13 in January, February we have 15 and 2 on March. Mao na ato ang structural fire ron diri. Last year for 2023, ang fire incidents nato recorded for Negros Oriental is around 222. Full implement gyud ang gitawag natong programa nga Oplan Ligtas na Pamayanan, kay doon na manggoy studies sa Pilipinas nga majority gyud sa fire incidents nato nahitabo sa ato ang community, wala sa business community, okay, naa sa residential communities. Nga naman because kaning sa business communities fully implemented pod ang ato ang fire code of the Philippines. Stricto ang ato ang fire code with regards to the business community. Pero relax ang ato ang fire code with regards to residential occupancies, labi na katong single family dwellings. Gihimo sa Bureau of Fire created a program to address sa kaning mga fire incidents sa ato ang mga residences. Mao nang naigitawag og Oplan Ligtas na Pamayanan.